Mayong gabi niyata sa atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Dunay panultihon sa kaalam non potest esse diuturnum cui non subest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kuno as kamatuoran ipasukan. Ang atong Ginoong Kristo nga maong buhing kamatuoran mingon, kung magpabilin kamo sa akong mga puong, may bawmos kamatuuran, ug ang kamatuuran makaluwas kaninyo. Nasa San Juan 8, tudling 31-32. Maigsoon niya ta sa atong tulumanon ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko sa Sibya sa DYRF, o niya gidumao gipaluyuhan sa New Creation Servant Community. O sa 12 nga nagsugod panahon pa siyang Holiness Julio Cardinal Rosales og nagpadayon ang atong New Creation Servant Community sa mga baluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita, katiguman sa pagampo, seminar sa Life in the Spirit Seminar, healing o sa pagduo sa mga bilangguan karon dito magpalanog sa mga manindot og Diosnon nga mga awit og mga pulong sa Dios nga makapag-o sa tao og ang hiniusang pagampo og pagpandong sa ilang makamot alang sa kayuhan sa ilang panglawas. Maigsoon ato sang recognize ang atong mga servant leaders nga moning musunod ang presiding head servant Sister Belia Albao, formation head servant Sister Jeneline Labrado, Ministry Head Servant Sister Maricol Maligon, ang Prophetic Servants Brad Romeo Lienes, akong yukbog pagampo nga padayon ang imong pakigbisog dong Romeo Lienes sa may panglawas, yampo ka sabnamo kanunay, og sa imong kapikas Sister Jezebel Lienes. O niya atong kingless servant Sister, si Madama Sister Jezebel, si Brad Ree Albao, atong kingly servant Brad Ree Albao, ang priestly and liturgy servant Sister Susan Albor, community secretary Sister Rasmin Arcilis, og ang admin and custodian Sister Susan Albor, yung assistant Sister Gina Belicario, ang worship minister Sister Jase Lodonia, music minister servant Sister Christy Agas, nga niagyod nangugyod kanunay sa mga Diosnon og langit nung awit og mao sa tighikay diri sa snack nato. Salamat kayo Sister Christy. Og healing and counseling servants Brad Espiridion Iting, Sister Ida Iting. Ang prayer intercessory servants Sister Jojo Bundok, Sister Mayra Sinisa, o Sister Jocelyn Marande. Teaching Ministry Brad L.B. Sinita, Sister Chris Sinita. Ang Bible Catechesis Servanthood pauluhan ni Brad Alex Basig, padung ng anhi o way kakulian sa kadalanan. Magampo ta. Temporality Esteem Servants Brad Sister Josephine Basig, Sister Cypress Velasco, Sister Josephine Lee, og sa Ways and Means Ministry Brad Mario Uy, ang Transpo Ministry Sister Nida Uy, ang Technical Ministry og usab si Sister Nani Kandar, sa Technical Ministry Sister Jase Lodonia, Brad Joshua Asengwa, Food Ministry Sister Gulda Cabalda, Couple Cluster Servanthood Brad Mario Uy, Sister Nida Uy, Single Adult Women Cluster Sister Josephine Lee, Single Adult Men Cluster Sister Brad Rodel Intrampas, og sunod sa Youth Cluster Servant Sister Bea Suathilio, sa Young Adult Women nangulo Sister Almera Belicario, Young Adult Men Brad Reinhardt Lasaraga. Mao ni nga itong mga servant leaders nga nagalagad sa New Creation Servant Community, nagpadayon hangtod karon uban ng mga pagampo og makanunayon
sa paglantaw sa mga higayon nga dunay Life in a Spirit Seminar. Seminar nga nay mga matahom nga mga awit ug matulunanon mga pakigpong base sa Sagrada Eskriptura balaang kasulatan unya healing ministry. Gidapit unta nanyara kung mabot na lang adlaw sa Life in the Spirit Seminar. Unya sa dili pa ta mo abli sa atong tulamanon sa mga pangutana, doon na tay tema nga pag-isgutan kay madungog ni nato sa atong mga pinangga kay mga igsoon, mga respected brothers nato, mga non-Catholics, nga doon na sila'y mga pagsupak nga ilang gipadayag. Mayroon nga ito mga igsoon, nga naman nga doon na may Catholic worship to the saints. Nga no nga mga Katoliko doon na may matang sa pagsimba sa mga santos. Usanay kapag supak sa Sagrada Eskriptura kung balang kasulatan. Kaya sa Exodus 20, versikulo 1-3, maingon man ang Diyos, ako ang Diyos ug wa nay lain. Nili ka magsimba og laing Diyos gawas kanako, og di ka maghimog mga ribulto linilok nga larawan aron pagluhod ug pagsimba kanila kay ako Diyos nga bubuhan. Nga nagaduaw ko sa mga silot alang kanila bisan sugod sa unang kaliwat hangtod sa ikaupat nga kaliwatan. O makalilisang paminahon ang gisulti sa Diyos nga dili gyud ta pagsimbahog lain. Oya sa San Mateo 4:10 maingon si Jesus kang Satanas, pawa Satanas. Simbaha ang Diyos wa nay lain. So mga pahayag kinis kasulatan nga nagtumbok sa kakamatuoran nga dili ta angay mo simba sa mga santos kay Diyos lamang mo'y pagkasimbahon. So mao na nga ang atong mga kaigsunan kanunay nga madasigon kayo sa pag-agde. Pag-agda ka nato mga Katoliko nga pabalhinod pahunungon ta sa Iglesia Katolika o ngadto na lang silang husto matarong nga pagsimba. Pagsimba sa Diyos lamang, worship to God alone. Malawon sa mga ang atong ikatubag niya na guha, hiyukbo lang tas tungo. Pero doon na may tubag. Nga sa Salmos 96:4, mingon si Salmista David, there is a highest kind of worship, and that is addressed to God alone. Doon ay labing taas ng pagampo nga itong ikatugyan lamang sa Diyos ng pagampo. Mo naginganlag latria sa Greek word, nagkahulugan sa Binisya og labing hataas nga pagsimba. Ngayon na natog adoration, to be addressed and to be given, to be offered to God alone. Pero na may mabasa nato sa balahang kasulatan nga ang mga balaan takos og angay usab sa pagsimba kanang ginganlag veneration. It is a kind of worship less than the worship given to God, usa ka nagapagsimba nga dili tupong sa atong labing taas nga pagsimba ug naa na sa Biblia. Atong mabasa sa gipadayag 3:9, nabantog ang usa ka obispo sa Philadelphia nga nagpuyo sa buutan nga kinabuhi sa pagampo kanunay, pagtamod kanunay sa mga sugo sa Dios nga gipuy-an og siya mahinatagon sa makabus og naglikay sa mga okasyon sa og daghan ang nangakabig kaniya tungod siyang kaligdong og kabuutan naggamit nga instrumento sa Dios. May buong takay sa Book of Revelation sa libros pinadayag, mingon ang Diyos, tanawa kining balaan nga tao sa Philadelphia, the Bishop of Philadelphia, a holy man. Og niingon ang Ginoo niya itong pundok sa mga dili Hudiyo, pero nagpaka-Hudiyo, og mingon ang Diyos, panggula kamo diha sa inyong puy-anan. Og simbaha kining balaang tao, balaang obispo sa Philadelphia, luhod kamo, simba tubangan kaniya. Kaya ako nagmahal kaniya, og kamo kinahanglan mahibaw nga ako nahigugma nining obispo sa Philadelphia nga natingban og puno sa kabalaan og katarong nga takos inyong ludhan aron kamo mahibaw nga ako nahigugma kaniya.
So, ang nahitabo nining pinadayag 3 versikulo 9, it was a command. Dili to lakbit lang sultis tong Ginoo. Mando to. Order to. Commandment to. Og ningon ang Dios bala ang kasulatan diya sa libro ni sa propeta si propeta Ezekiel nga naingon Ginoo sa Kapitulo 12, versikulo 5. Kung ako doon ay isugo, tumana na, og ayaw dugaya. Do not delay, obey my command. Ningon ang Diyos. So, muna nga sugo man ta, nga takos, hatagan, og veneration, kung pagsimba ang mga santos, kung mga balaan. Sugo man na sa Diyos. O niya, doon ay nahitabo, nga pagsimba, ang sa kahari nga si Nabucodonosor nga naghimog mangilad nga buhat siyang trono. Ang iya mga pagpasipala sa mga babae, pagpamatay sa mga tao, pagpangilog sa mga yuta sa makabus, suko kayong Ginoo. Wanang gisulutan ni siya, wanay buot na himong buang, wanay hustong panghuna-huna, o gani nagtuo siyang usa siya kahayop, murag baka ba, nakigot siyang liog og pisi, niya gitugway niya yung gulingon sa kasagbutan ug ni sabsab sa mga sagbot. Naglingo-lingo ang mga tao. Wa na'y kalauman ng hariya. Gilisilutan si Ginoo tungod siya mga abuso sa iyang kinabuhi. O niya niabutang ko sa kabatanon nga propeta nga mo si Daniel nga nabantog sa iyang buhat nga Diyos nun. Ang iyang makanunayon nga pagkugi sa pagduaw sa mga katawhan, bukid, kapatagan, o kabaybayunan, iyang gisinggit kanunay ang mensahe sa kaluwasan. Ang mensahe sa puong ni Yahweh nga kinahanglan nga kita mubiya sa kasalanan kay kalit mudaklit wa na to paabuta ang kalit nga kamatayon ug masugnod ta so sa kakayo nga way sama kainit ug hangtod sa kanturan. Dawata ang Dios pangay mong pasaylo kay way sala bisan unsa kadaghan ug kadako nga dili niya panason. Mga po nga iyang ipalanog kanunay, pero ang iyang kinabuhi usa ka makadani o ang mga tao maminaw kaniya kay puno siya sa kaaghop, kabuutan o kamaluluyon. Niduaw siya ni Nabucodonosor. O iyang idapit si Nabucodonosor sa pagduol kaniya o maminaw siya mga pulong o giisa ang iyang kamot na ayaw diha ang nalibog ng utok sa mong hari na ayaw na yung diya. Kaamgo siya. Huwag nahaluhod siya. Huwag mingon, O Daniel, gidungog ang pagampo alang kanako. Nahibalo ko nga ikaw dili Diyos. Pero ang imong Diyos mo'y Ginoo sa mga Ginoog hari sa mga hari og siya nag-ayo kanako pinagi kanimo. Daygo ng imong Diyos, Daniel, og ako nagadayeg kanimo sa kapinilan sa Ginoo. Nayo diya. Pero ting lipaya sari. Nibalik na siya siyang trono, mapabisanon, o nagpaila siyang pagkahug sa kamot, ngadtos kamot sa dautan nga mong yawa. O si Daniel nagpadayon siyang mga pagsangyaw. Niya, doon na siya mga tinunan, nga sama siya mga prophets, mga batanon nga, way kadlok sa kamatayon, tungod kay sila andam. Usa sa gisikop, o gilabog dito sa langob, nga doon na dito yung mga leon nga pakana, nagtanaw na li ang mga taon saon pagkunis-kunis sa bangis nga leon, pero nalisang sila lang nakita kay ang mga leon ni hapa at ubangan ni Daniel. O wa gyud maun siya, wa gyud siya sa mare. Lipay kay ang mga tao. There is God. Kay hungry ang maong mga leon, pero wa gyud mo duol ni Daniel ni hapa noon diha murag mga itoy nga muhalagat sa gahon. O niya, nining pagiha, nagpailagyod ang Diyos nga siya ni uban ni Daniel sa tanang makatalagman mo sangka si Daniel sa dakong pagtuog, paghigugma nga ang Diyos nagabantay kaniya. O niya ni balik si Daniel aron pagduon ni Nabucodonosor kung sa ginangatan. Layo pag si Daniel nagdagan ng hari tuting lipaya. Ug nagpaybaw siya nga naa nga akong higala nga maong propita nga nag-ayo pinagi sa Dios nga makagahom iya kong giayo. Og pag-abot ni
Daniel atubangan ni Nabucodonosor, tanawang gisulti sa Biblia, and Nabucodonosor the king worshipped Daniel. Nihapa si Nabucodonosor og misimba ni Daniel. Nisimba niya. Niya taho naman sa Daniel. Nganong nisimba mo siya og aninaw na to unsay gisulti ni Hari Nabucodonosor. Oh Daniel, nagasimba ako kanimo. Kaya ko nagatuo nga imong Diyos, maong Ginoo sa mga Ginoog hari sa mga hari. O ikaw ang pinialan sa Diyos, o giayo ko sa Diyos tungod sa imong pagampo. O, tanawa ang wordings diya. Nana sa Daniel 2:46, and Nabucodonosor worship Daniel. Nisimba siya ni Daniel. Wa man mo sa Daniel, ay kung simbaha kay tao ko parehan nimo. Mana nga ang buti pasabot nga nadungog ni Daniel nga wa siya simbaha ingon nga Dios. Apan pinialan sa gahom sa Dios, busa na ayo ang hari. So doon na tayo mabasa. Kaya doon na may mga pungutana din sa atong mga igsoon. Doon na ba tayo mabasa nga doon ay santos nga gisimba? Na. Ug na sa ikaduhang libro sa Balang Kasulatan sa Thessalonica, the second book of Thessalonians, chapter 1, verse 12. Nga nangingon, kung ikaw magasimba sa balaan, ang imong gipasidunggan niya na maong Diyos. Kung ikaw nagasimba sa Diyos, ang imong gipasidunggan usab ang mga balaan. So kita na to ang usak ka panudlo nga kung mosimba ta sa mga santos, gipasidunggan nato ang Diyos. Kaya ang mga santos nakahimo nga balaan tungod man sa Diyos. Muna natin mabasa sa Balang Kasulatan, agig tubag sa itong mga hinigugma mga isuon nga kanunay o ganahan mo baid silang espada sa paglugtab sa mga doktrina sa Iglesia Katolika. Pero naay tubag nga gikan sa Balang Kasulatan nga matud pa ni San Pablo, ang pulong sa Diyos, espada nga hait pa sa espadang duhay suwap o kini hatag kanato sa katinawan og ligdong og mayong nga paghupay sa panalipod sa pagtuo. Mo katong atong paambit karon unya niya si Ricardo Resane ato sang paminawon. Salamat Brad Sok, maayong gabi Brad Sok diri sa New Creation Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad sa Lucas taas ba ni Brad Sok sa Lucas 12:16 hangtod 21. Sige Brad Sok. Ako na lang pangutana Brad Sok, mga pangutana. Nganong giingnan man to sa Ginoo sa Ginoo sa Dios na ay buang maning tawhanan niya magtigom siya bahandi para sa yang ugalingon niya mamatay ko na to kay kuan man niya kisay makapanagyan ikaduha Brad Sok. Unsa man ato mahimong dato at tubangan sa Dios Brad? Mana ko mga pangutana Brad Sok patinaw. Salamat Ricardo Resane kay gimo nang tason kayo. Napamasay pangutana ato sa tagagigayon. Unya mo na nga ang imong pangutana nga dias kasulatan doon ay gipadayag o giingnan ang tao o sa manising ang nag-ingon ang Diyos ni o ang saka propeta. Ningan lagig buang, di ba? Yan naman na sa San Mateo 5:22 nga mangan og buang may impierno ka, no? Nya katong nagsulti may impierno ba to? Depende. Kay doon na may tao nga buang gyud siyang salabutan. Nangaliso gyud ang tuirka siyang salabutan ba nga maglakaw sa daan, magkatawa, mo tiyabaw, mo ligid, ningon yung mga tao buang na na. Dili na sa. Nya kung magtawag kag buang sa ka tao nga iyang gitalikdan ang mga pagtulunan nga makaluwas kaniya, magaan kaniya og buang nana sa Biblia tungod kay siya wala musubay sa dalan sa Ginoo. Tua siya subay sa hiwi nga dalan ngaya siya wa. O ang buang naman maghimo niya na. Masagitaw sa lalag buang nga masinalaypon. Nya ikatuo kung
mga tagbuang nga uban ang kaligot-got ug kasilak batok sa katawo kana kun ang atong pagnganong buang gida o gitukmod sa kaligot-got ug kasuko batok ng tawhana kasata ug moningon nga mga agbuang ingon niya na may impierno. So mo na nga atong ikatubag sa pangutana niya si Brad Dane naay kahimanan Brad Dane. May gabi sa tanan ug sa tanang namuilam karon sa atong tilumanon nga doon natin ko ipangutang nga naman niron sa newspaper nga kani ko nung Santo Niño nga nihilak sa sa man imbisyon gayon gani sila Brad sa simbahan kay nagkagubot-gubot man sa mga tao kay doon na ko ni bata o uban sa mga tingguang taon na naayo sa mga sakit. Kahit sa man pag-ayo? Pag ginaagal ko, pinahagal ko sa luha sa Santo Niño. Inaagal rin gibutang sa... Doon ay mga testigos, mga ligdong, mga tao nga kasaligan yun. Awa ko kayo siguro. Pero ibalita na sa kining newspaper. Nga itong pagtagad niya na doon ay bantayan na ito nga one of the sins against the first commandment nga like divination na nasa buhat 16 nga doon ay mga tao nga magpakita silang ka relihiyoso ka makijus nun pero maghimo og buhat nga masupak sa tinuod nga tinubdan sa pagka matarong og sa husto nga paagi. Sa laing bahin, nitong pipila ka mga buwan o tuig ba to dito sa usa ka lungsod sa South, samtang naglimpyo siya sa iyang Santo Niño Ribulto, niya diya sa Planggana, no tubig, nisayaw man ang Santo Niño. So, daghan kayong nahibuong, daghan na nananaw, o gibati o usa ka panghunaw na nga, basin o bilagro na ni. O diripod sa Kandulawan sa Bulacau, Talisay, doon na sa Santo Niño nga musayaw. Daghan sa nga ito, nagtapok gamay nga balay na puno sa mga tao kay mutanaw gyud sa gingan natog ni sayaw nga Santo Niño. Magbantay taniya na kay that is one of the sins against the first commandment kanang natog divination. Ngay gamit na to ang butang nga sagrado niya naay mga katingad-an sa tong mga pananaw nga watay igo nga katarungan ngano nga nahitabo ni ug unsa ang katuyuan. Nya mara nga ang uban doon ay linain nga tuyo nga lagmit nining pagtigom o pagpakita sa daw milagro nga makita sa mga tao mangayo sila limos salapi. So salapi sa hinungdan. Muna ang ubansan mo hatag dito tungod kay mo ning ilang aninaw ilang guess kana pangunahon na nga tingod ni muna nga itong simbahan nag-ingon kanunay nga magmatngon ta dili ta dayon mo sagup sa pagtuo unya og dunay mga awtoridad sama sa mga pare nga mo susi unsa ka tinuod o dili ba tinuod nya dayon makapalugdang og dunay tuyo dunay good purpose for that dunay maayong tagtiyo niya na nga mo na nga with that discernment magdepende na kung ang pare mo rekomendar ba nga kanang hitabo karon nga inyong hibudngan kay bulungan kabubuton na sa Dios. So tungod kay pare otoridad man sagana nila do na magipagtuon kabahin sa unsay tinuod o proper discernment of wonders sila ato sa paminahon. Pero kita lang magandam ta kay dunay nganlan og sin of divination nga usa ka tawo mogamit og mga reliyoso butang nga ingno na to sacred thing larawan bas mga santos nya do na di ipakita nga mga kaibulungan break sa tao dili ta mo dali-dali sa pagyukbo pagtuo nga kana tinuod kay kasagaran mo gamit siyang panuway niya na nga na nag-divination nya ang tuyo di ay aron nga kita may sugamak sa kasaypanan nga kahimo nun tag sala nga mortal kay
against the first commandment. Kanang like definition. Kanya, nga itong pinanggang amigo, kuandong, isitar ang imong gwapo nga ngalan kay gwapo rin bantagiya. Sige. Mayong gabi sa tanan, sa naminaw sa katinawan sa pagtuong Katoliko. So natay pangutana diri Bradsok sa FB live si Brad Jose Julius Pada Obos. Ang pangutana niya kay ang salang panulundon ba atong nakuha gikan sa atong ginikanan mismo o sa unang ginikanan ba nato nga si Adan ug Eva o accumulated gikan kang Adan ug Eva hangtod na sa ginikanan mismo? Muna yung pangutana, Brad. So, may nang pangutana kay kinahanglan gyud ang mususi ni ana kay nga tugong naibawan about sin na sa kining Roma, suat San Pablo's Roma 9:11, ang sala maong pagtiduyo nga paglapas sa sugo batok sa hunahuna o pulong ba ubuhat, that is sin. Unsa nang sala ang atong tinuyuan nga buhat sa paglapas sa sugo sa Ginoo mao nang sala o sugod ba sa hunahuna nga daotang hunahuna at tanong uyunan. Kung dunay daotang hunahuna nga mo salida sa tong halimpatakan dili pa na sa pero muuyon ta labi nagmalaway na nga naasa mo masalidas na una ato ginang isalikway dayon nya pulong nga daotan buhat nga masupak na sa sugo sa Dios. Mao na nganlan natog sin as general definition of sin. Pero nganong doon naman siya ang panulundon nga kanang batang ang gamay di pa man ka mamalikas di pa ka mabuhat di ka manghawat. So why do Catholics sin or say that there is a sin of the baby, infant pa, nga doon na sala, nga di pa man na makabuhat. Muna yung pangutana. Ang tubag niya na, nga kanang salang panulundon, dili na usa ka giunaw-na nga daotan, gipamulong nga daotan, o buhat nga daotan. Sala na nga gikan ni Adan ug Eva, nga sila gisaputan, gisuluban sa Ginoo, sa manindot kayong gasa sa kabalaan, nga na sanctifying grace, grasya nga makasantos na atog yatag gigasas Ginoo ni Adan ug Eva. Pero tungod kay ilang giabusan ang ilang kagawasan, misupil sila sa kabubuton sa Ginoo, gisupak nila ang sugo sa Ginoo, motong natangtang to ang maong sanctifying grace. Unsay nabilin ni Adan ug Eva? Darkness of their soul, kangit-ngit sa ilang kalag. Nya kanang kangit-ngit sa ilang kalag, absence of the sanctifying grace. Niya, nitakod ba na? Matod pa ni San David na sa Salmo 51:5. Isuwat ni mo dong. Salmo 55. Nganingon sa David, ako gipanamkon sa sala. Ako natao sa kasalanan. Dito pa ko sa tiyan sa akong inahan, doon na ako'y sala. Niya, doon ay usad-sad katikso sa Isaias 48:18, Isaias 48:28, nga ang bata nga napasitihan sa inahan daan ang dunay sala. So what is that sin? Mo nang nga natog sala nga panulundon, original sin nga nitakod gikan sa una natong ginikanan Adan ug Eva, nya ang usa ka bata nga pamabunyagi naa na bosa mo na hinungdan nga ang Katoliko mobunyag sa gamay nga bata. Ngano kay ningon man si Jesus, gawas ang tao mabunyagan, dili kasud sa langit. Nasa San Juan 3:16, gawas ang tao mabunyagan, dili kasud sa langit. Nya kanang bata dili man na tao. Ingon ang ubang pundok sa tinuan, kanang bata dili na tao, sama sa baktin di na baboy. Ang ito'y di man na iro. Ang Biblia nagtugan na ito nga bata tao. Niya sa San Juan 16:21, gingon sa kasulatan, ang usa inahan nga mabdos o magbati sa pagpanganak, bati og kasakit sa pagpanganak. Pero diyang mataho ng usa ka bata, mahimugso ng usa ka tao, malimtan niya ang kasakit sa pagpanganak. So sa gingahan sa Biblia sa bata, tao.
ang inahan nanganak og nalimtan niya ang kasakit kay nataw ng usa ka bata. Nga gihimugso nga usa ka tawo. Tawo gyud ang bata. Musa dili na exception pa ingos Ginoo nga gawas ang tao mabunyagan di kasud sa langit. Busa kitang mga adults mga dagko nga mga ginikanan ato gyud pabunyagan ng mga bata. Kay ang bunyag di man na para sa dagko ra. Nasa Biblia na. Nasa Buhat 2:38 para sa dagko. O sa ipong ni San Pedro, pag kinulsol mo sa inyong mga sala, magpabunyag mo. Aron mapasaylo inyong sala, ug makadawat mo sa gasa sa Espiritu Santo. Pero doon ay isumpay San Pedro, kining sa ara sa bunyag, dili lang alang kaninyo sa inyo sang kabataan. Ya kung gitanaw na sa Griego ang kabataan, ang iyang singular na tikneon, ang plural tiknoes. So, unsay meaning ana sa in English kanang tikneon or tiknoes, infant or suckling babies. So kana dayang giingon ni San Pedro nga kining bunyag di lang para ninyo, alang sa nis kabataan para sa gagmay bata. Tungod sa gisulti ni Jesus, gawas mo bunyagan ng tao, dili kasuod sa langit. Nya doon na ba'y bunyag sa bata? Pasigwa, inbintol na sa Katoliko. Na sa 1 Corinto 10, 1 Corinto 10, versikulo 1:3. Ang Diyos Amahan mibunyag sa katawhan. Iyang gigamit maong pangano og tubig. Namunyag ang Diyos Amahan. No sa may tabo panahon sa kadtong ilang Exodus from Egypt na nasa Exodus 12:37. Nga gihap doon ay 600 ka mga lalaki, dagko na 600 ka mga lalaki. No, 600,000, 600,000. Wala ipa ang mga babaeng mga bata. Karon sa pagsud nila sa dagat nga napikas, tikyop ang dagat, tikyop ang panganod, ni buhagay din tubig. Ug ningon ginumutoy bunyag nila. Apil ang dagko, apil ang bata, apil ang mga babae. So then, God Himself baptized the infants by His own divine prerogative. Iya itong kapagpabuot. Busa, kung doon ay mangutana, doon ay may babasa nga, doon ay batang ibunyagan? Yes, magsugod na sa 1 Corinto 10, 1:3. Yang pares na sa Exodus 12, versikulo 37. So muna itong tubag sa imong may pangutana doon, ako lang nang apil pagtubag, ang may tungod kay sumpay ko na nga nung bunyagan ang gamay bata. Okay, muna ang imong I think sigunda ang tanim mong pangutana. Yan, diyan man si Ricardo Rizane ato sa paminahog usab. May gabi po sa Bradsok. Dili sa inyo Christian ug sa tanang gyapong naminaw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Kaduha ng pangutana Bradsok ba kaning manguros ta brad ba kay na may nag-ingon brad ba nganong di ko na maapil si Santa Maria na sa tulo ka persona brad moingon ta na moingon ko na sa ngalan samahan sa anak sa inahan ug sa amahan ug sa Espiritu Santo maupat naman kuno brad so kung i-apil ra unta si Santa Maria kay pananglitan brad so kung nay amahan nay anak nadyo inahan kuno brad so nganong wa man kuno na apil si Santa Maria sa pagpanguros brad paliw ko ng patinaw. Ang pagbunyag doon ay materiya, doon ay gamiton ng tubig, doon na siya mga pulong o doon na siya ang tinguha sa bunyag. Ang purpose of baptism mao ng renewal and to become a Christian. Ang usa ka bata nga mabunyagan, Galatia 3:27, nga ang bunyag mao pagsulob ni Kristo. Di modo ang bata nga pabunyagi wa pa magsulob ni Kristo mo nang bunyagan. Nya ang gamito nato gitudlo sa Ginoo bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. O may labot sa Maria kay Trinity man ni. The Holy Trinity is God, the three divine person individually, only one nature of the Father, Son, and the Holy Spirit. That very one nature is Godhead. Dili ni tulo ka persona nga naglain-lain. Usar gining ilang pagka-Diyos. Muna mamatay gina usa patay na kuban pero imposible kay di mo na mamatay ang Diyos. Muna nga gisugo sa Ginoo bunyage
sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug Espiritu Santo. Wa mingon siya nga sige, kumplituhan na ako na ugunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak o Espiritu Santo o sa Inahan. Wala. Dili na to sumpayan kay supak na sa kabutos. Ikaman man sugo man dili man tambag sino. Baptize them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Dili kay ingon iapil yang Birhen Maria. Ngatong mahal nga Birhen, dako kay grul sa pagpakatao ni Kristo dunay lawas tungod ni Maria. Sa pagtubos ni Kristo siyang pinagi siyang lawas nga dunay dugo, pinagi ni Maria ang maong lawas og dugo. Unya ang nagsapnay sa pagkatao ni Kristo nagpasakit sa krus, gisapnay sa pagka-Diyos nga wa maapil pagkamatay. Kasi nagsulti ini dili ordinaryo nga teologo, sintama sa Aquinas. We believe that Christ died on the cross, yet His Godhead did not die, only His human nature died. O, klaro nang isultin sa Santo Tomas de Aquino, wa tingili may laking teologo sa kalibutan, musupak at uduhan ha. Ngayon, Santo Tomas, mituo kita nga si Kristo namatay. Yet, pero ang iyang pagka-Diyos, wa mamatay. Ang iyang tawhanong kinaiya mo'y namatay. So, muna nga itong katubag niya naman si Brad Alex Basig. Brad Alex Basig, welcome. Maayong gabi, Brad Sok. Maayong gabi, mga igso na to na nagpalo sa Facebook or sa live o ni-address sa New Christian Servant Community. Akong pangutana, Brad Sok, kay si Jesus na sa sa sulat ni San Pedro nga niingon man siya nga ang iyang si pagkamatay niya nanaog siya ngadto sa Hades kun siyol nagwali siya ngadto sa mga tao katong namatay during sa lunop ni panahon ni Noe ba nya akong pangutana, Brad Sok, kato ring mga tawhana, Brad Sok, katong iyang iwalihan unsa man tay ilang estado sa doon ato sa purgatorio or sa jud sa impierno kay ang iyang hisgutan Seol or Hades man nya ang Hades sa ubang translation mahugman na siya impierno hell no mana nga katong giwalihan ang pangutana nako ikaduha, Brad Sok, nga naluwas bigito sila og nituo gito sila tanan ni Jesus kay kuan man to tungod sa mubo ra kayo ang pahibalo sa kuan ba ni Noe ba nga kuan ba atong naabot ang lunop mo to nga wa gito sila kapangandam nya mo to gitagag chance ni Jesus pagkamatay niya mo to ni San Pedro nga nanaog siya nga to sa Seol og nagwali sa mga nangamatay na itong lunop. So palihog ko, Brad Sok. Una, ang Diyos Amahan, Diyos, Anak, Espiritu Santo, Diyos, nasa Salmo 7:11, God is justice. Sa 1 Pedro 4, 1 Juan 4:16, God is love. Ang Diyos gugma, ang Diyos makiangayon. Kanya, mo na nga, kalit man tong lunop, pero si Noe, nagsige na to si budlay pagpaybaw. Wa siya tuig, idlabay kasi bato sa mga batanon. Anong nanunglo siya nga, nay lunop nga may makaing chimpo. Wa sila to. Ya doon na pag-iwa, maabti ni Moises sa pagsuroy, kay dako-dako masanang lugar. Sa ito pa, we are not inform katong warning ni Noe nga doon ay lunop. Nya balik ta sa imong giisgutan. 1 Pedro 3:18-19. Nganingon San Pedro si Kristo dihang gilansang sa cross, iyang lawas na bilindi sa cross, ang iyang espiritu migawas. Mo na ningon San Pedro, si Kristo namatay. Diya siyang lawas nun og tawhanon nga kinaiya. Si Kristo namatay. Siyang lawas nun og tawhanon nga kinaiya. Pero buhi siya sa espiritu. Giklaro na kanang pagsumpay nga buhi sa espiritu, mao gyapon na 1 Pedro 3:18. Nya dunay sumpay niya sa 19, Brad Alex. 1 Pedro 3:19. Ug ang iyang espiritu miadto sa kabilangguan nga ang nabilanggo makalag. Mo nang nana di imong pangutana. Kinsa man tong mga kalaga? Nga unsa man ang matangas presyuhan ug nganong niadto man Jesus? Specifically as a spirit kay ngayang lawas gilansang mas cross.
o ang iyang espiritu miadto sa bilangguan nga espirituhanon ang nabilanggo sad makalag. Kinsa man to? Muna ko sa giisulti sa mga biblical commentaries nga kadtong mga panahon ni Noe, nga wa maabdi sa pahibaw ni Noe nga dunay lunop nga mo abot saylo mulabaw sa kinatasaang kahoy o bukid. Grabe kayong lunopa. Yawa sila kaandam kaya wala mo pala pahibaw. Mao na nga ang Ginoo sa atong giingon kanina nga His justice o sa ka maghukom nga matarong. Yaw sa na hukman ni nga mamalipay bawa. Muna nga kining maong mga tao nga nabtan sa lunop nga wa sila paybawa, wa sila inganlan og kining responsibilidad to prepare. They do not know what would happen to them. Sa mitabo nila wala kay bawo. Muna nga gilantaw na ni Hesus Kristo kadto do na sa mga kalag sa mga nangamatay nga ang ilang kalag gagmay ragsa mo nang gituan sad nga katong lugar katong prisuhan nga gipriso ang mga kalag. Some of these souls ang kalag sa purgatorio. Kadto sang mga kalag nga panahon ni Abraham, mga buutan ng ligdong sad nga mga tao nangamatay pero sirado pa man ang langit. Napil sila sa pagpuyo dito. Mo nang atong Ginoo miadto aron pagbalita nga there must be a divine providence and divine love will be applied. Nga katong maybaw konsiderahon si Ginoo makalag niya dadto na niya ngadto sa langit. Mo nang mabasa nato sa Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 3 nga nag-ingon nga Jesus facens purgationis peccatorum it sidit ad exteram patres omnipotentes. Nga ingon nga si Kristo nang limpyo dito purgationis peccatorum, nang limpyo sa sala adtong mga nabilanggo. Yahuman niya na saka naman sa langit. Kuyog niya katong maong mga kalag nga dito na-detain sa maong spiritual prison. O that applies not only God is justice, He is also a loving God nga mahibaw unsa nga idapat kanila. So muna itong tubag sa iyong pangutana, Brad Alex, may tungod niya itong mga kalag nga gisgutan nga giduaw ni Jesus nga iyang lawas dito sa cross ug siya miadto sa bilangguan nga espirituhanon. Ug matod pa ni San Pedro, si Hesus Kristo namatay. Diya siyang lawasnon ug tawhanon nga kinaiya pero buhi ang espiritu. Yan niya si Ken. Minamini mo Ken. Maayong gabi, Bradsok. Ari ko sa Matthew 16, Bradsok. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an ni noon ni ini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton ni ini. Unsa di pasabot ani Bradsok? Nana sa San Mateo 10:39 nga ningon si Jesus nga dunay uban ninyo nga gustong gustong maluwas mo sa inyong kinabuhi, pero mawad-an hinoon mo. Pero doon ay mga tao nagatugyan siyang kinabuhi, makaplagan hinoon niya iyang kinabuhi. Ang buop sa buti ni nga, there must be a challenge encountered by the Christians. Muna nga persecution, paglutos ba? Kanya, ang mga Kristohanon nga, hunugyod silang kinabuhi, ang pakigugmas Ginoo, pagpakamatay sa Ginoo, ganahan sila. Pero ang uban kay, nahadlok man. Ang ila paghayang testimony pumakak para maluwas. Muna ningong Ginoo, gusto kang maluwas si mo kinabuhi, pero mawa hinaunay mo kinikanimo. Pero kadtong nitugan silang pag-angkon nga sila Kristohanon, ug sila nahigugma ni Kristo, andam sila bisag unsay ihukom nga kamatayon. Ngayon ang Ginoo, mawad-an silang kinabuhi, pero makablagan hinaw nila ang kaluwasan sa ilang kalag. Muna meaning ana. So niya si Brad
Brother Ryan. Maying gabi, Badsok, ug maying gabi sa mga naminaw karon. Akong pangutana, Brad, is bahin sa religion kay nayan na nga sa laing tinuhan nga waday relihiyon nga makaluwas niya. Ano sila ang makaluwas ra daw kay ang kuan kanang ang pagtuog, pagkuan buhat ug maayo niya. Brad, di mo kato na, Brad, palihog ug pati na, Brad, niya kung ikaduhang pangutana is kanang kuan kanang mamatay ba ang kuan kanang usa ka kalag, Brad, og makita niya ang Ginoo kay di ba sa langit kay og malangit ka niya anam to nga makita ni mong Ginoo sa langit, di na sila mamatay, Brad. Ora. Salamat dong Ryan. Ako na nga doon na tayo mga kaigsunan nga mga non-Catholics, with you respect to them, nga mingon sila, why relihiyong makaluwas? Why iglesyang makaluwas? Catholic Church, Baptist Church, Born Again Church. Why makaluwas nga relihiyon? Why makaluwas ng iglesia? Ang makaluwas mo nang mabasa na to sa Buhat 4:12. Walay laing ngalan gihatag gikan sa langit aron mo maluwas ang nga ni Kristo Jesus. Mora nga di ta kinanglag relihiyon. Ang importante mo atong relasyon niya nga atong manunubos ug magluluwas. Why relihiyong makaluwas? Pero mo na apil nimo sa imong gisulti dong Ryan nga nagingon sila nga why relihiyong makaluwas, pagtuo lang pagbuhat ug maayo. Ang tinuod, wa sila mo apil ng buhat nga maayo. Only faith. Faith alone. Fides sola. Faith alone. Why buhat? Nga di na makaluwas ang pagtuo lang. Kaya ningon nga itong Ginoong Hesus nga ang pagtuo o ipagin niya sa pagsulti ni Santiago, James, Kapitulo 2, versikulo 13 hanggang 14. Ningon Santiago, makaluwas ba sa tao ang pagtuo lamang? Dili gayon. Ang tao maluwas, kung doon na siya pagtuo, inubanan sa mga buhat. Nga gisumpayan pag ni Santiago, duha ka klaseng pagtuo. Pagtuo nga patay, way buhat. Ang pagtuong makaluwas, buhi, kayang pagtuo, inubanan o buhat. So mo na nga, ang uban na nga itong mga igsuon nga mga non-Catholics, ang ilang basahon ka ng Juan 3:18. Juan 3:18, mingon si Jesus, kung ikaw sa bugos, mutuo ka nako, pagalawson ko ikaw. So, una-una sila, period na ito, na ito'y lahing sumpay. Ang sumpay na naman sa San Juan 14:12. Nganingon si Jesus, kadtong nagatuo ka nako, kinahanglan sad sila magabuhat. Kung nahigugma ka mo ka nako, tumana ang ako mga sugo. Ano mo maluwas? Sa ito pagkumplituhon gina. So, kanang relihiyon, makaluwas. Kaya matod pa nila, o sa definition ni Webster, what is religion? Religion is man's recognition of the Supreme Being and obedience to His command. Sa gisulti sa Webster, ang pagtuo, mao nga itong pagdawat sa iyang pagkaanaa, tuota, o sa atong pagtuman sa mga sugo niya. That is the essence of religion, faith and obedience. Mao na nga, sayop na mingon nga, wa na lay pagtuo kay namugoy ilang basahon na sa Efeso 2:8. So, nagaluwas ka mo tungod sa grasya, tungod sa pagtuo, dili sa buhat. O tanawa, dili sa buhat. Pero ang buhat sa buhat na, ang buhat nga gihimo nga dili nato nahimo kadtong pagpaagas ni Kristo dugo, His redemptive act on the cross. Iya na. Pero nato, kanang atong pagtuo, ubanan na ginato sa buhat. Kaya ningon si Satanas, kung imo gayong luwason ni Jesus, ang dunay pagtuo ay buhat, iapil kong luwas. Ngano man, kaya ko sad, mutuo nimo. Mutuo kong Diyos, nagkurog pa gani, pero dili ko mabuhat. Busag, luwason na nimong pagtuo lang niya, way buhat, iapil ko. Di pa naman apil sa Satanas, kay kondinado naman siya, condemned already. So, ang ikaduhan nimong pagutana do nga, mabatay ang makakita sa Ginoo. Naman na sa Biblia sa Exodus 33:21. Oh, niyon ang kasulatan.
dili ka magpabiling buhi kung makakita ka sa kong naong matud pa sa Dios. Mamatay ka. Mo na nga ang gisumpay ni dong Ryan nga mga matay dito tanan nga tos langit. Kaya naman sa 1 Juan 3:2. Sipong ni San Juan, kung mamatay ta nga buutan ta, makakita ta sa Dios ug may sama kita kaniya. So patay ta kay makita man ta dili kay ang dinis kalibutan dili pa ta kapas. Sa Latin dili pa ta kapax, dili ta takos, wa pa nato masulob ang ginganlan nato og spiritual body, the glorified body nga makakita tas Ginoo may sama ta niya. O dinis kalibutan si Moises mo na tigisulti ni Moises may Ginoo mo labay ko pero pandung kani akong kamot itapion ko na si imong naong ano di ka kakita nako pero makakita ka sa akong likod. Manang tinuray nga God is invisible. Ang Diyos di man makita kay espiritu man. Asa mabasa San Juan 4:24. Ang Diyos espiritu. Sa Kaalam 12:1, ang Diyos espiritu dili siya mamatay. So being God, Christ being God is spirit. Pero diyang nisulob na siya glawas, Diyos ug tao na siyang matuod. Si Jesus. Og sa iyang pagkamatay, ang namatay niya ang iyang pagkatao. Kaya di man mamatay iyang pagka-Diyos. So mo na ang tinuod, that is the teaching of the dogma of the church, taught also by the scripture. Niya si Brad Alex. May gabi pag-usab mga igsoon, Brad Sok. Akong kuan Brad Sok, kuan day, mo-greet day kong Kent ug happy birthday kay birthday rong Kent. Kuan may kay ni kuyog siya kay akong i-greet ko lang si Kent kay si Ryan wako ka-greet kay ningom Ryan ayog saba kay kanang salamat as Ginoo nga kuan naabot siya ining yang pangidaron 16 kin no 16 praise the Lord niya. Akong follow-up project ba? Nabasahan ako ang gospel atong last day katong parable the weeds and wheat. Ang sagbot ug ang ba uhay. Nya man niingon ditong mga mamumuo ba? Di ba galon nga ang imong gitanom pulos man maayo nga binhi. Diin man kinigi kang sagbot niya nitubag si Jesus nga ang kaaway ini nagsabwag samtang natulog kuno ba ingko la matug ba sa dayon Dios no muna nga akong pagkatana Bradsok ba aning weeds and the wheat nga nagsagol ba nya di man gyud paibot Ginoo nya usay kita kay ngamigayon nga makasata kay gusto ta nga mawa ni silang mga dautan ba pero gituyom din ni si Ginoo nga magdungan kuno tubo nya huwat kuno sa ting harvest time ting ani. Akong pangutana ni Bradsok, nabay posibilidad nga kaning mga sagbot mahimosan ni silang wheat kay nagtipon man nagsagol ya basig makatakod ang kuan ba kay parabol ra man gyud ni sa Ginoo ni Jesus. Ya basig matakdan ba nga manguhay sad sila ba nga at the end of time ba nga makabaton sila sa kaluwasan kay og magpabilin silang sagbot unahon sila hipos niya ilabay sila nga sa kalayo. Ya, man akong kuan Bradsok niya, kaduhang pangutana nako Bradsok katong kuan ba katong si Satan bitaw nga kuan og si God the Father nga nagistorya ra sila mahitungod sa kabuutan ni Jehova nagisigot si God the Father. Unsa man din sila Bradsok kanang si Satan kuan ra gyud siya, pre ra gyud siya magkigduol sa Ginoo. Kay murag kuyaw man kay nasa 1 Korinto 11 siguro to, 2 ba to nga kanang niingon nga dili nato katingad-an nga si Satanas makahimo siyang kaugaling mo sama sa anghel sa kahayag yag malipat na ni Bradsok ba niya nagtuot ang Ginoo day niya yawa na dito niya ni kuanta ni tahod ta ni worship makasa ba tayo ni Bradsok palihog ko Bradsok. Ako na Brad Alex nga nagsulti Ginoo nga usani ka pasumbingay. This is a parable nga the sower katong tanom og trigo niya isa buwag man lang niya kapuyan tingin to siya nagtuog niya ang yawa asad pinilan siya wa nagsabwag sad mo na himong na siya uy usa naman niya akong
sabwag trigo man nganong ni ani man didungan og tubo nga mga sagbot. Mara usa ka pasambingan nagpahinumdom ang Ginoo nga ang binhi katong trigo mao mga pulong sa Dios, pagtulunan sa Dios. Ang yawa sad dunay mga pinialan og imo nang gihisgutan nana sa 2 Korinto 11 nganto 13 nganingon San Pablo ayaw kalimti nga ang mga mangilad magpakaanghel sa kahayag. Nga bisan ang iyang mga ministro magpakaanghel ug magtutudlo ingon og matarong. Pero nagatabon silang kugalingon ang tinuray mga pinialan ni Satanas aron pagpasalaag kanato. Pero magpakita sama sa dagway sa ka anghel sa kahayag. Siya, gingan lang ang anghel sa kahayag. Muna nga, ang parabol, pasabot nga, doon ay pinialan ang Ginoo, must be vigilant. Nga dili matuog. Tikasan mo siya siyawa. Muna nga, we are the pinialan sa Ginoo. Nya, di masana sabton nga, wala sa tituog bisag gabi tulog ya punta. Mingon po na Spanos lang dabay kay security guard man ta sa Ginoo. So, muna nga, we must be vigilant and always defensive of the attacks of Satan. Always somewhat grab the sword of the Spirit, and it is the Word of God, and it is the sacrament of Eucharist. Nga makalawat na to kada adlaw niyon Ginoo, ako na imo away sa imong kaaway. Na ako nimo ayaw kahadlok. Manalipod ko kanimo ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok sa kamatayon. Kaya magauban ko kanimo bisag asa og dili ka masunog kun yab-an ka siyawa og kayo na ako. Mari ang pasalig si Ginoo sa mga pinilan. Kita mga pinilan si Ginoo sa dili tatakos sa pan nagpakatakos ta kay gusto man tang maluwas. Mora nga ang explanation sa sagbot og kadtong trigo. Ang pulong sa Dios ug ang mga pangilan ni Satanas. Yan na hisgutan nimo nga 2 Korinto 11 magpakaanghel sa kahayag ang mga kaaway sa Dios, magpakaministro sa kahayag ug magsulti daw matarong apan pangila di ay. 2 Korinto 11 nya bersikulo 11 ngadto 13. So mo na atong paambit ato niya pa man si Ricardo Resone. Adregya po ko sa Biblia, Brad, sa Santiago 1:12. Bulahan nagtao na mubarog taliwala sa mga pagtintal kay iyang pagdaog, madawat niya siya og kinabuhi ang ganti nagisaad sa Dios alang kaniya. Niadtong nahigugma kaniya. Akong pangutana, Brad Sok, ba unsa man ay pagdaog ni mga kuan pagtintasyon, Brad Sok, kay ang yawa may man kuno muda kay tintal mga nindot man jud kuno iyang ipaon, Brad Sok, nya ang diri makadaog sa mga pagsulay, mga tintasyon, makadawat sa kinabuhing dayon. Unsa man ni pagdaog, Brad Sok, kung hindi ta madaan ni mga tentasyon, Brad Sok, palihog patinaw. Ang Ginoo ni sulti niya nagpaybaw siya. Gipaybaw tandaan. Nasa 2 Korinto 2:11 kita nasayod sa mga lances o pangilan ni Satanas. Naibaw na ta niya na matod pa sa Ginoo. Ipaybaw ta mo niya na. Paghuman ningon sa atong Ginoo sa 1 Korinto 10:13 nga higayon ganing sulngon na kasiyawa, tintalo na kasiyawa, ayaw kalimot. Manibay bawas Ginoo, ayaw kalimot. Nga naa ako andam pagtabang kanimo. Sangpit ako. Kay muanda dahin ko. Aron pagpanalipod kanimo, magkadaog ka. Ya, unsa man yung mga laang siyawa. Muna ingon ni San Juan, 1 Juan 2, 17 nga tusunahan, ingon siya, tuluk kat lingla ni Satanas. Ang kailibgon sa mata, kailibgon sa unod, garbo sa kinabuhi. Siya ang kailibgon sa mata. Nga, dali kayo malingla ang mga laki. Guwapa nga babae. Nabi na sa Biblia, na sa Sirach 9:8. Nga ningon ang Ginoo, pagbantay ha, ayaw yun pagtutok pa kayo sa guwapang babae. Isulti ka na. Ayaw pagsutok sa tutok sa manyag nga babae. Kay mahug ka sa tintal, bation kag kaulag, kasa ka. So, mo na nga, kaibog
sa mata. Nya kay libgon sa unod mo nang kaulag, no? Kaulag nga mangita gyud ka bisag do natay asawa, ngita gyud dili iyang asawa o sabak asawa mangitag laing laki, that is adultery. That is mortal sin. Sala ng mortal, makaimpirno na sa tong kalag. Nya kadto mga tawo mga celibates, kisam na mga celibates, mga pare nga dili magbinyo, mga madre, mga mungha dili magbinyo. So kinahanglan mahibaw gyud sila ana nga ang ilang tibuok kinabuhi dili na ila gihatag na nila sa Dios. Mao nang ilang yan ang panalipdan. Yang panalipod gipahibaw sa Ginoo nasa San Mateo 26:40 nga dili ka madaog sa tintal. Pagampo kanon ay pray and vigil. Pagampo kanon ay pagtukaw kay makadaog gyud kas panuway. Nya sa Sirach 21:1-2, gusto kang dili makasala, likay sa okasyon sa kung ay mga babaeng maibog nimo, nya gusto sa nimo, gusto sa ka, tingkagol kita sa kamot ni Satanas. Likay kita. Muna, likay sa okasyon sa sala. Mga dapit nga ngilan, sugalan, balay sa kahilayan. Nya mga butang, mga hulagway nga ngilan, hugaw, mga salida sini nga hugaw, sa TV. Likayan na to. Nya mga taong dautan, mga malaway nga tao, ayaw pagkuyog ana. Mga tulisan o kawatan ng mga tao, ayaw pagkuyog ana. Kaya mahimog yung bata-bata nila. So, gipaybaw tas Ginoo. And we have that strong weapon, and that is the Word of God. And that is prayer. So, muna nga, makadaog ta. Ayaw kalimot ng 1 Corinto 13. Kung sulngon kag pagsuway o mga tintal, ayaw kalimot, tawag ako. Kay naaday ko ro pakik-away sa yawa nga gustong mubuntog nimo. Nya malimot kag ampo di nidutan nung ka di nakakalitok sa Jesus save me, protect me, O Jesus. Kanya sa di pa ta malimot doon na itong mga pasalamat sa ito sa mga social recognition sa talisay kaluoy sa Dios. Ang mayor si Samsam Golias Batanon, makugihon iyang kapika si Ria Golias, the first district congresswoman nga bag-ulang ni hatag siya o mga panalangin sa mga kabus, mga tigulang na sa first district. Uno man na ka LGUs niya nag-imbitar sa siya taon og kuyog nga tos Manila kadtong mga councilors with their own expense aron maka tan-aw sa sila kapulay-hulay sa silang buhat. Nya si Mayor Samsam iya gyud gi adto ang mga kabarangayan aron may bawo siya kung say problema. Kung say kinahanglan tubig, mga daan bang nangaguba o doon na ba'y mga batanon wa na mag-eskwela bisag high school na naagiablihan niya high school free o ang college why tuition fee. Upat katuig pili kag kurso nga maayo gusto nimo kadawat kag diploma, professional na ka. Nya dali ka makasudog trabaho arang-arang sa nagsweldo. Nya ang medical center, hospital sa Talisay, way bayad ang tambal. Way bayad ang doktor. Ikaayo nimo magawa ka, way mo sunod nimo dahil kay bayranan ma'am. Wala. Tungod kay paid up sa mayor. O kini mao ang panggobyerno nga nakapadawat ni Mayor Samsam og award, ang Luminar, Asian Pacific Luminar Award. Tagsaon ng award. O ang Seal of Governance, labing taas nga award sa national bestowed upon the LGUs. Mo na nga nalipay kay mga tao. Kuyugan sa siya sa iyang buutan, maligdong sa nga Vice Mayor si Chuy Fernandez Asnar, nga nagpadasad siya mga halad sa mga 22 ka barangay, mga tulda, mga chairs, o sa mga laptop sa mga iski, o motorcycle with sidecar, uban pa. Kini ang teamwork sa Talisay City, kuyog sa mga councilors. Kanya, salamat ha. O itong abot naman na itong panahon, salamat ita ni Julius Kaputulan. O na may iyang brother si Julius nga mo yung nag-installer na to. O, kanya, Brad Joseph. Kanya, ito sa salamat ni Sister Brilia Albao. Sister Brad Brie. O, si Ray mo yung atong kingless servant. O sa presiding head servant, Sister Brilia Albao. Ato naninggi
basa og panungod ganina sa pagpaybao sa mga sakripisyo niya nga atong mga kauban. Pinaguluhan ni Brad Alex Basig, niya si birthday celebrant si Kendo, o si Ryan, niya o si Danny, din po si Danny, niya si Ricardo Resane, si Christy Agas nga may kayong mukanta, may kayong maawit, o si Bradri ni Agyod. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin ka na to ni atong stasyon DYRF Radio Puwersa. Salamat na ni Father Phil Castrodes Filmar, atong manager nga batanon niya. Doon na siya nindot malawom mga pagtulunan na pan maka-ayo sa kalag. Ang tinipsing sa maing balita ni Kristo. Nga ang nagdumaan na ang atong yung manager sa DYRF, Father Phil Castrodes Filmar. O ang atong engineer, si Engineer Julius Kaputulan, o si Joseph, o si Dodong Lape. Salamat kayong Diyos, mga panalangin nato ni atong tulumanon, katinawan sa pagtuo sa New Creation Servant Community. Ang Diyos, mga panalangin ka nato. May gabi kanyang tayo.